Hi guys, wala si Lola karon, nilakaw siya kay gi-invite daw siya sa governor. Wala ko bulkin sa na governor pero busy si Lola karon so wala mo koy maisip ng content. Ato na lang ila-ilahon si Nanay Ellie, si Auntie Ellie katong kauban ni Lola nga iga-igaon. Ato ila-ilahon siya kung sa video panginabuhi. Tapos basta ila-ilahon na to kung sa pa yung mga stories niya sa life. So tara ato ta sa ilaha. So gikan sa mong balay padulong ilang tiili medyo dol-dol ra gyud. Inigliko ni mo dere kay ilahan ng balay. Ay ilahan ng iyan ang tindahan. So ito na to sa tiili. Ito na sa tiili. Nanilhin. Tara sa baka niya. Tele sa te. Mag-vlog ta te. Mag-vlog ta kay wala si Lola ba? Mga katiktik na nako dre sa balay na Tele, naka sa Tele. Sa interview na nato sa Tele. Kita sa ron kay wala man si Lola god kay gi-invite og kanang gi-invite siya governor ba dito sa Bugis niya. Karon? Oh, gikuha siya ganis balay mo to plano mag-vlog unta mo niya nilakaw man siya. Kisang gubernur ba? Taga-tago mong guro to. Agi ko sa diha. Oo. Sige na, magsugod na mag-interview. Morning tindahan ni Nanay Ellie. Kuan ni 24 hours niyang tindahan. Maski isang oras sa gabi, pwede pa mapalitin na. Oo, kaya mag-iawat lagi yung taon kung palit ko pagkaon sa kong iring, bisag wala ko'y tulog. Basta mo bangon na yun ko. So, unsa jud imong tinod pangalan te? At tinodyo na akong pangalan, Emilia o Imelda Morona, kaya na mali man ko na pagkuhan ni Tisya, no, nag-power attorney ni. Mora sa Imelda Ibanez Guliban. Ang itaw sa ako sa uban dire sa kailan ko sa Balibo, sa nagbalibo naman kong maminyo sa una, Gulyat. Ang dito sa kanang kini mga driver tricycle, Kalibag Taga. Ang itawag na ako. Tanang basag-asa ka makailang pag ingong Kalibag Taga, makakita sa ako, gianas Kalibag Taga. Mingon na sila. Pila imong edad te? 69 na. 69. Unsa to tigikan kay Leyte? Tama ba ko? Ako tagaliti ko. Oo. Yang akong iyaan, mahilig sa iring. Ug akong mama, may butakal mi, may anahilig pug baboy akong inahan. Una nga, ako po, subukan ko ng mga tangkong, mga simsi, mga tangkong, mga migbani, ad-aron. Yang among trabaho dito, managat mi. Pangita, panagat. Karon diri po sa Mindanao, wa man ko'y kuan, wa man ko'y pangita. Ang anak lang akong mahatag, nakabalay lang ani sa akong anak raman eh. Niya pero utang magaling na yun, pamagaling mahumanin saog. Kay ako pa mag-utang sa daguhi akong anak, tabangan mo lang ko. Wala ko'y pangita. May lang tatong napatoy mais sa una, mag-deliver mais kayo ng mga usik. Manilhig mamisiwinding. Kay karon wala na. Unang ako, maniguro dyan kung naimupo ka mga bimata dyan ko, bisang maglipong-lipong sa way tulog. Kaya ano makapalog, sudan palabihin yun ako kong iring. Pila din mong anak te? Akong anak, 5. Pila ka lalaki? 4 lalaki, 1 babae. Sa titi siya rin babae? Lisod kayo, sa problema kayo niya ako. Pero makatawag ko usahay. Kaya kanang modog na akong iring. Kasi nadog na sa ako ning gulanan. Tingko, mag-ampot ta ni Mama Mary o ni Tita sa nga tagaan halin karon hang gabi karon kung makadako taghalin no palita mo kon og fried chicken ha san Mino Rainbow Malboro sayang upat kay dong dog sa ako say magtakilid na gali ko kay gamay ra gintaw na ko hidaanan nya di man lang ibang ano nga nay mamukaw alauna alas 2
alas 12 ni mukaw ko. Hala, ang kaluyan ko sa Ginoo jud niya. Nagampo jud ko nga na ay maintang na mutabang sa ato ron no sa ano nga mga tao ba nga mutabang ang tagaan tag pagkaon sa iring. Giampo ko jud na namo. Puro iabot na biya karon. Nagiampo jud na nako nga nay maluoy sa ako sa among iring nga nay maluoy nga muhatag og pagkaon. Puro iabot biya karon. Oo, Anong napod iabot si na? si Sus, masagrado jud ampo jud kasi Ginoo jud daw kang Mama Mary kay kana daw kuno iring kang Mama Mary ko daw. Di ampo jud na namo nga sige lano magampo ningon ko si ring mag-abot ta sa agad tagaan mi ka ng tao makatabang sa ako nga makapalit og may pagkaon sa iring wiskas man na sa una nya daw na mo koy kwarta lagi. Bisag wala koy kwarta mingon ko ng uban na sus mapalit-palit man ka anak may manag ingon ko sa mga silingan nga sige magkagpakaon na meron ba nagmahalin ko hoy bahalag di mahalin ning akong iring basta paghanon jud nako. Ingon nganong lagi ng irong gikaspan ginakuan lagi kagin ko ay kana kay gikagid at timanon jud nako dili jud nako pasagdan kana kay kinahanglan at timanon jud nimo kay gikagid pa yung pampasagdan dili kay kanay nakatabang jud akong iring akong giinan ko sila mga tao mahal na mahal jud akong iring. Nato si Ate Liberty te maghatag siya sa imo para sa iring puhon. Paabot lang. Murag supporter na pod na supporter na namo ba nila lola ni Wako. Nagsaad siya na ing abot da jud na ang karon nga iampo na namo nga maghida ko rin. Sige na sansan magampo ta nga naa jud tawo nga mutabang sa ampo. Ing abot na biya. Wadi kaso jud magampo jud ta no. Nakay apot eh. Bura sila si Wako. Sila bibi. Anak ni Gulpan. Magkatungtos Manila. Mugto sa Davao. Napoy nangutan natin asa daw nimo nakuha imong pagka kanang tiyaga-tiyagaon. Daan mo majugo sa bata. O di lang ako tuyoon. Oo. Liwat lang ko sa akong amahan. Daghan ko ta nag-ingon diri nga ay maglag di kag imo ling adik ko dito ra ko kan kwan. Maglaglag kay okay. Mag-vlog. Oo, magkuan unsay na lang. Vlog. Oo, ay yara okay ra mo sila nag mag-igo sa ako maluoy. Kay ba ba silang upo ko pangitan. Ba biya mo ha? Ngawad ko pangita wot. Nakabalay ani kay utang ra mo ako pagay ko utang sa daguhoy. Inig kung tayo te mabilar man kano. Inig mata nimo unsa ka oras na nagamata? Kay usay kung pagtan-aw na ko way bahaw. Sayo di ko matag sa kapoy ko. Pero mabawi ang tulog. Pagkuan na nako diha. Hilak na din si Mighty may hilak. Ti ganggang ako din gakson akong halukan. Unya nagbibi kay si mami may tawag na nako sa ako ba. Kay magdungag pa ana. Mumatay jud ko bisag unsa ka kapoy nako basta mumatay jud ko para ko cross iring. Ang bahaw inito bagi nako. Ay pinaga na ko mga iring lagi. Bisag kananggikan ko sa tagong may kwata ko. Magpalit ko glitson ing gustisya nga si mama oy sayang sa dito kan. Susti sa balag di ko kaon basta kakaon lang kong iring. Hindi na ko. Gilalimang katunigihatang tisang manok sa Vertis ako. Nagkaon ako nang gingot mo. Suntan awan na sa ako si Binos. Anos, nagkaon na mo bibi. Ako yung gihatag sa iring. Ang akong ihungitan na sa kong baba. Mahal na mahal din ako akong mga sabi na katong mga baboy. Si Marimar, Binos, si Mars. Daganan akong iring. Mga pinangga mo din. Ang himanggaon dyan ko mo na lang. Bahala ko sa mutana na musito diri. Matawag, tumakayan mo tawagon sila karon te. Kinsa? Kana imong mga alaga nga iring, paduolon sa imo. Basta nga no, makita. kasagaran san? San? Mighty! Eagle! Buntag man ko na sila, pundok yun na sila. Mighty! Eagle! San? Rainbow! Di sila mong ano. Ano, isa ni doon. San? Come here. San? Bibi! Hi, San. Bibi! Oh. Come here, San. Hi, San. Oh, come here. Jump, Bibi. Oh, jump, Bibi. San, come, Bibi. Come, Bibi. Jump. Bibi, come, Bibi. Ano, okay. Kuang ko na siya, pero yun sila. Uy, gusto mo na iring ko bahala. Mahalong gino na. San? Ang ngingit siya. O, dali, San. Kato te, kato siya, kisa man to.
Ito. Kana. Marvel. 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 Dali be. Marvel. Si Marvel ni. Bel, ang pinonggo bimbiha. Si San. Jump. San. Duha ra sila ni uli. Ay turate. Dinosaur. Dinosaur. Okay do. Dinosaur. Dali, bibi dali. Nindot yung parit si dinosaur. Dinosaur, ang gato yung lamigay ko si Mighty o kini dinosaur. Kana inadapt ni namo. Tulo man kay rin namo inadapt. Dahil makita ni Binji sa karsada, haon niya mo labi na Nyaw, marungoy magpahaon na mo. Maluoy man ko, marunong sakitan man ko. Kaya ang iingom ko sa kong giniyaan, ang iring daw ko numuy mo sa atong sakit. Napoy iring nga, ang iring po, pagdapo ko nagswerte po. Basta nga, hilig jumig mananap. Pero nakaalaga, nakag-iring tingan ng anak. Nabuntis ng anak. Kadaganan akong iring gini nga. Nagsunod-sunod ang anak nila. Dinosaur, bago na ng anak, 5 ka buok. Ako'y tulog. Yun sa nimo, alagaan pa di mo to. Ako'y tulog kay kabuang yun ni Dinosaur, inig panganap. Biyaan niyang iring. Ang iyang anak mo to ako. Asol, bibi dali, bibi. Luoy man sila si ka ng apple, si papaya, akong mga nan, o si ka ng salingana, si grapes, si orange. Magtulog, sabi nga na lang ko. Sige na, magtulog ko, bugyo kay ako man, kay mulaag man. Iba kasi kung dalag sa anak, namatay na ang iyang irigoy. Kato po si Eagle, namatay po to, na may naligsan, ang naluoy ko sa apo, naligsan diha, oh. Ingon ko, di ka magmahay sa akong apple, kay yatiman mong namo, kapila ka na ko, bisag gimuta na akong iring, punasan nyo na ako, di ko hugawan. Sinanggan akong mga dinosaur, bibi, dali na. Asor! Wala na. Katugan. San? Puros iring dra sa babaw te. Wala na konto na dito. Ang buntag mo idaghan yung guys na mo pundok na sila. Kaya ang muhilak sa buntag ka na sa Mighty. Igutom ka na te. Huwag mo magkakuan si mami te. Mag-init pa ko te. Huwag ka ng kanon. Baha kayo. Di mo kumukan o dili. Ininit. Wala mo na pamugot lang init na kanon. Kanay dayon na kung mato kung manike. Digit mahiwag di yung pagkaunong na ko sila. Pagkaunong bago kung matong pagkaunong ko si ring. Bahala ko kaon lagi. Nya namatya na po kag iring te. Ikadaghan na. Nya. Ang namatay nga, kapat kamong gagmay. Ito ni mo hilak. Lang ko alam ko, sagbuyo niya, pag lubong na ko, ko, di mo magmahay sa ako si apple, si grape, si papaya, si orange, di mo magmahay sa ako, gagatiman biya mo. Ya, kato po si Eagle, dako na si Eagle, namatay po to siya, sa sakit po to nga, nakalibanga siya. Yung ko, Eagle, bibi, di mo ka magmahay sa ako, bibi ha, bisang nakatay-tay ka, yung lawas, ako yung limpiyuhan, pinangga man muna ako, at paglubong na nako, dahil ito talikod. Yung mga tao, lagi na uban sa ako nga, wala ka mo hilak. Argo, nagsagmuyo lang, moro na. Kaya pinangga mo yun akong iring. Mahal mo yun akong mga mananapoy. Ang iyaan ko yung nagkuhan sa ako. Atong iyaan ako sa liti, magkaunto na na iring. Sa tubanga, ana sa iyang kan, iyang gakson. Puno naliwat ko, akong pod sa baboy sa akong inahan. Imong bana te, wala Patay na, naman. wala. Dugay ra, pila edad na matay yung bana? Mga 50 siguro to sobra. Sa may gakamatyan. Nagkuhan man to akong bana, nanguan maglaing babae. Bidautan, wala na? Dili na nagpag-asawa lain ba, bilaan. Nakabulag may sibing ang sa akong anak, ako na lang nagwas akong anak. Mutong pagka walay laging din na nabaho kong Manila. Pagka 2009 ning uli na ko dire. Mutong naghinahinal ako sa ang negosyo maayo. Na yung mga mais din manilhig ko. Kao bang buwis windig panilhig? Malagi, silulap. Isang pag-init ugulan, mo kuan jud ko. Ang gusto na ko nga kuan lang ko, makakapital ko otro, wala lang ko kapital ko. May galing kay abot akong anak, tagaan ko niya. Ako pong gibayad sa utang.
Kita sikit sa Tobinos. Dili. Duha naman, atulo naman kay rin nawa, si Venus, si Mistisa, o si Kibol. Mm. Dinosaur! Bibi dinosaur! Pero nausar man din sila. Uduon mo na dayon. Nahadlok siguro. Dinosaur! Bibi daligang. San! Dali, San! Katugon San! man. Dali. Tugo siguro. Katugon man. Kana sila ilan sud ang isda sa garang pinaksiw. Udi yan say gusto sila nga ang isda pirituhon niya sa buwan. Mo nilang paborito. Mm. Kuni ang kana pong manok, paborito po niya kanang fried chicken. Paborito lang minagkaon nila. Bago ka magkaan, hatag sa ila imo yung pila na sa kabuking dool, imo yung kung kuanon. Tungaon isa-isahon kay kung mahurot to sa ilogon mo po usa. Say mag-away lagi mi. Mm. So, nainangutan natin kung unsa daw imong panginabuhi, unsaon daw nimo pagsugakod sa imong adlaw nga makakaon ka tulo ka beses sa isa ka adlaw pati imong mga iring. Ang ako ganang namaligya ko sa lang ng mga red horse, mga tanduay, mga soft drink, kanang mga sisira so mura na ako kay naman po'y panahon nga kusog ang halin. Pag kusog ang halin, tan ako kusog halin, ibalik na ko to siya o palit niya maglain ko para sa akong iring. Ana, panalita wala ko kwarta, mangutang mo ko sa tindahan, tutangon mo ko nila. Kaya kung mahalin na lang po ko, bayaran na po na ako. Nga na, may akong anak po nga, nagtrabaho sa kanakan, kadabuan, ramampod, mauli, niya pila, ra po'y magkuhan, hatag lagi. Maniguro ko na ning kamot yun ko, ampo po ko sa Ginoo, pero wala yung grasya maabot. Magsigig, ampo ka man sa akong iring. Sige, mag-ampo ta, taga-tag grasya, unay tao po maluoy sa ato ba, nga muhatag na to, atong para sa inyo, nga may mga pagkaon. Karon kay mingo mo nang inusan tan ako. Bibo kayo may mura kag layo mo kasulti kay tao diri sa hidanan usay sa akong tiyan sila musakay. Nya malipay na kana tay. Lipay nako. Basta malipay nako basta akong mga iring. Pag wala gali sudan, mag-uol ko, magproblema ko. Di man kaog tinapan kung sao man ninyo ay ingon po ko. Kung kaon magaling ko nangita. Di ka mo pangita. Ingon ko ana, sukon ako. Sus, ako na pong doon kay mura wag si maluod sila si Mighty. Ay di man bibi. Uy, gara-gara naman to ni Mami. Ay ang pangganga say sayaw na po ang gara-gara naman to. Para ang problema na to mawala. Pero na-try na nimo sila pakaon ng cat food te. Ha? Cat food ba? Whiskas ang di sa mga kaulan, whiskas yun. Kusog sila na mukaon. Kusumukaon. Muna ko anak ko sa una nga nagkakuanay magkuhan sa ako katong kusog pang mais. Tagsa yun nakasako. Nung kusog pang mais nga manilig ko. Sus, unahon Unsa man na ako siya ti murag pids initon pa na dili na. Dili na. Diretso na. Basta whiskas yun ang yung pagkaon nila. Ang kanang mura siya pula. Whiskas din siya mukaon ubang nga pagkaon nga na may pagkaon sa iring lain no. Whiskas may naanda nila tag 1,050 na ang palitan sa ako ana. Nya dira kabot 15 na. Kay labi na kay daghan na sila. Oo. Labot na guna kong iring 20 ka buok. Nagay iring anak nga ipangayo ko sa akong pag akong bayaw puputi na kadag swerte daw niya pod. Kay ani hitabo katubang may aksidente po to nga kanang kotse ba nga insulot sa ilang balay. Diha ta tungura. Sus kay ang mga iring niyan duha ka buok nagbanha ba ina to siya igo siya nakatalikod mo puy pag sulod sa kotse sa ilang balay katong na disgrasya sa Somel. Katong amo putong iring gikan dire. Mo nakaluwas daw yung si Buboy nga akong bayaw. Sagwa palagi ko, awa palagi magbanang iring nga nag-away-away. Dala daw siya, patay po pa siya. Katulad ko ng iring nagdagsot ko. Ingo po po bitaw siya, no? Ang iring yun, no? Ang uban, dili gusto kay malibang. Unya, magpakaon daw ka, di daw ko nung mabaligya. Iwa mang kunian ang kuana. Bahala kung kagasto ko, basta hala kung kauban ako, pinangga yun akong iring. Ako, dito ato ko sa taas, maglingkod. Sus, sa kadiri, lain pa di sa akong bagay ko. Pagpuyo ragod mo, kay ko ano, sige, ako na sila iduyan. Pag musa ka duyan,
puno na yung tiyan sa iring. Manaka na sila. Nakay iring nga itom te. Wala, nga anak ng puros. Moto ka ng murag pamahiin te ba nga kanang mag-drive dog motor or sakyanan niya. Nahimula ba nga itong iring di daw ka dapat mo dayon kay malas. Oh, ayaw, kay malas na. Mo man na saliti. Nadyo na mahitabo. Na inimitabo ana. Pag di ka mo tuo, padaw yun ka, na may uban nga mutuo man ka ng mga sorry, tinood man mo na sa liti. Kay kami sa liti mga diwatahan mong kudmi. Mo dapit sa late te ba sila? Sa kuan. Ako sa liti pag masakit ko, kay na malagin mo kuan sa ako nga tigulang lagi. Magpakita sa gamay pa kuan na. Tambala des ko sa uman kuan day ni gihangop ko pulis tigulang. Mo bita tong gimangagan ni diri. Okay. Kay katong gipadam ko sa ako sa tigulang nga bangagan kay na lagi kuan din ko. Gibangagan man ni. Sila sa ukang uban na diri. Kay na lagi gold road din diri. Dire? Bangag man ni. Oo, nya. Ina sa uka, kato si Aling Carlos, bisag inon mo sa kanya. Tapos nagbitay naman yung balay, ang mga kuan balay sa una di man mga simento. Oh. Nagbitay ng balay, gipabalin ko dito sa ilang nang aling sa dito sa ilang Cardinio, balay pa di pa ba yan ang balay. Sus pagkahapon, giarsa man ko akong tao. Nya ingon sila nga, adi ko dire giarsa ko gasa ingon ko sa wala nang ilay, magi ko kita na. Ko bahala mo balik ko sa balay dire. Bahalag akong balay gi alihan lang mga banig-banig basta balik ko pag abot na ko di hayay paminaw. Nya gipadam ko na po sa tigulang mo na ipadam ko sa ako na sirahan ang bangag kay bata pa daw ang sibuyas Bombay. Na di bangag di inaswindi sweet di mga ganit sa Carlos o si Cardinio Lalom ang bangag. Lalom. Mo na diri pasirhan yun diri. Nanay gold te. Wa man puy kuan, basta wa may kuan, basta ingon tigo lang pasiran daw kay bata pa daw si Boys Bombay. Mo man yang kuan. Kanang tigo lang nga kay pagi lang damgo nadada kuno kuslango bana nga Lalaki nga tigulang. babae tasog ilong. Babae. Nya tiguang na siya nya. Gwapa kayo Nya dako nya. Iya kung dadon di ba ko musugot. Matong pag mata ni Papa. Wala na ko di hangop na punis tigulang ana motong giihawan ko og manok nga ugis nga manok ihaw sa amo Pero sukad-sukad ti hapsay ra pud imong tulog diri wala mga urom wala mga anak. napoy usay nga manang di ko higda dito ari di ko sa ako sa diha kay wala di man ko kato murag mga lindasay man ko basta sa akong pisto di ko. Tapad mo mga iring. Tapad ng iring. Pag naay akong iring matapad, lami jud akong tulog. Basta akong iring, yung pag ko nga, bantayi ko ninyo ha, kay matulog na ko. Basta na iring tapad na ko, lami akong tulog. Hindi ko mahadok. Sa una, pa ba naman kung sisya sa akong anak dire? Ko alang ako na dire sa una, kay tasalakan man ko. So kada nakabuhin akong iring dagan, hindi ko ba't yung kahadlok. Nga na akong kaubang iring. So mga katiktik mo lang sa to kung pangutana kang Nanay Eli kay kuhon pag mobalik si Lola balik na mag-uban na po sila balik kay gi-invite pa si Lola sa governor din sa ambot pa sa gi-invite si Lola gikuha siya ganiha wa ko nakasabay kay na lahi man ta akong i-vlog ba dapat sila gyud duha mag-uban karon nya wala man si Lola busy man. So ugma na lang pohon na pod mag-uban sila. Tay salamat kay sa imong oras ta. Sige. Mag-uban na pod mong Lola pohon ugma. Mo lang to. Salamat. Bye-bye.